Alright, mga ontaron og ay tawag ani. Spider shell ang tawag ani. Muning gitawag og spider shell sa English. Kung sa kuan, saang. So dagko kay na siya. Wow. Dagko king saang, guys. So, kuan mo, kinanglan na siya. Naibot ang tinai. So dako kay siya gunod. Unya ang dili makaon ani na part is kanirang yahang murag kuko. Okay? So ato ni siyang extract karon dire. Unya, siyempre ato sa ni padaplin. Kay mo man ni atong main course. Kuha tag kamatis. Wow. Nya white onions. Wow. Pipino. Okay. Kisi-kisi ning bahaw ni kani oh. Ana. Nya among suka is katuning binisaya gyud or suka sa lubi. Nya daghang king sili oh. Para halang gyud or. Na. Kalutawon na nimo ang halang. Okay. Siyempre, natay bagong produkto ron. Tawag ko chili sauce or garlic. Mo ni makalami guys. Kung hilig mo halang, yummers kini. Sus, aroma pa lang. Tulo ng laway daan. Okay. So, mo ni ang aroma. Wow. Tanganin mo gamay ang asin. Oh. Black pepper. Oh. Kana. Perting halanga. Humot kayo. Kani. Siyempre, buhi na siya. Sausaw. Putang na sausaw. Halanga eh. Daghan ba kayo dag-unod? Saang. Na sauce, the best. Chili sauce ni Elmer Shucks. Karon nag-improvise ta kay di man makuot Kung hiligin mo seafood sa alams na. Na may dili ko na ni. Buko ni mo ang shell niya. Pero see that? Okay. Kita na nako mo ni ang laki. Solid kani siya babae. Mas dali ning buko ng babae. Nasa ang. Gawas na. Pagkuhit ana, ditso na rin na suka. Oh, lala, delicioso. May bahong kabuntagan basta. Kani mo sudan. Pangita man jud. Labi nagsukaan yung mayo. Kanila sa guys atong tilawan. Be. Saktong kailangan niya sukaan. Yung pohon niya. Ngayon to. Sus. Wa kagwanta eh. Gibahaw eh. Kulob ang bahaw. Loaded kayo. Loaded gig lamasers. Yeah.